Hello my friends, welcome to this channel. So karong adlaw my friends, ang atong topic it's all about the Holy Rosary, vain repetition or biblical prayer. So karong adlaw my friends, ato na makatunan. So before we start, let us pray first. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Come Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you will renew the face of the earth. Amen. Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. All the angels and saints, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So my friends, karong adlaw importante kaayo karon ang atong topic kay maghisgot ta kung ang Holy Rosary ba vain repetition or biblical prayer. Kay sa other denominations, ang Holy Rosary daw ay vain repetition. Pero ako ipakita ninyo, ako mo tagag mga examples sa mga repetitions nga naa sa Biblia nga nagpamatuod nga ang Holy Rosary ay dili vain repetition kundili biblical prayer. Okay? Unsa di ining vain repetition? So ang vain my friends mauna ang no value at all or worthless. So in Tagalog pa walang silbi or sa Bisaya walay kahulugan. So ang biblical prayer my friends mauna ang found in the Bible. Ato basahon karon ang Matthew chapter 6 verse 7 nga maoy ilang giingon ang Holy Rosary daw walay kahulugan. Karon ato basahon ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 7 nga nag-ingon. Sa inyong pag-ampo ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo kinsa naghunahuna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. So sa other denominations ang ilang girefer mao daw ang Holy Rosary nga walay kahulugan. Pero kung ato basahon sa English version nga dili magtotoo, kinsa man na sila? Mao na sila ang mga pagano or pagans in English or heathens or Gentiles. Ato basahon karon ang 1 Kings chapter 18 verse 26 nga mao ni ang gipangbuhat sa mga pagans sa Old Testament. Gikuha nila ang turo nga gihatag kanila, giandam nila kini o gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila miingon, "O Baal, tubagain taon kami." Nagsayaw-sayaw sila libot sa halaran nga ilang gihimo apan wala gayoy mitubag. So, ang Mateo chapter 6 verse 7 mao ni ang gimin karon sa Old Testament. 1 Kings chapter 18 verse 26. Mao na ang mga pagano nga misangpit ni Baal. So kita dili man ta mga Gentiles kay mintuo man ta og Ginoo, meaning to say nga ang Holy Rosary sa kani pa lamang nagpakita na nga dili siya vain repetitions. Kay sa Matthew chapter 6 verse 7, he is not talking about the Hebrew tradition. Kay ang Hebrew tradition, mauna ang psalms, prayers, mga repetitions. Okay? So, karon mauni siya ang mga repetitions nga makita sa Bible. Unahon nato ang Psalm 136. Ato basahon. O pasalamati ang Ginoo, kay maayo siya, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. So ang nagbalik-balik ani, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Nagsigi siya og balik-balik 26 times. So pareha siya sa Hail Mary, full of grace, 'di ba? Repetition. So walay problema sa repetition as long as naay meaning. Ato mabasa sa Revelation chapter 4 verse 8 sa New Testament. Ang tagsa-tagsa may unom kapako ug nalukop sila sa mga mata, sa sulod ug sa gawas.
Wala sila'y hunong sa ilang pag-awit adlaw ug gabii. Balaan, balaan, balaan. Ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang kaniadto, ang karon ug ang muanhi. So wala sila'y hunong buntag hangtod gabii sa ilang pag-awit, adlaw o gabii. Nagsigi sila og balik-balik. Even Jesus Christ, nagpray siya og repetition. So mabasa na nato sa Matthew chapter 26 verse 44 and Mark chapter 14 verse 39. Mibiya na usab si Jesus kanila ug nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. So, sa samang mga pulong, nagpray si Jesus Christ, our Lord God. Gitudloan ta sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 nga kinahanglan magampo ta sa tanang panahon. So my friends, repetition is extremely acceptable and pleasing to God in the Bible. So wala gyud problema sa repetition. So sa Holy Rosary, my friends, naatay the Lord's Prayer and mabasa na nato sa Matthew chapter 6 verse 9. So my friends, ato mabasa sa Luke chapter 1 verse 28. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. So, spoken by Angel Gabriel to Mama Mary. So my friends, ato mabasa sa Luke chapter 1 verse 42 to 43, spoken by Elizabeth, the mother of Saint John the Baptist. Og misulti sa kusog nga tingog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. So diya pa my friends, John chapter 2 verse 3. Sa nahotda na sila bino, ang inahan Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. So, mani siya ang kasal dito sa Kana. So, tanan, ang Holy Rosary, my friends, nani mo makita ang tanan nga rin sa Biblia. The joyful mysteries, the luminous mysteries, the sorrowful mysteries, and the glorious mysteries naa na sa Biblia. So, hingani siya ka-importante, my friends, nga mag-pray kita sa Holy Rosary, kay ang Holy Rosary dakog tabang na nato. And of course, my friends, ato hinumduman kanunay, nga kung sige mo o criticize, sige mo pangdaot sa Holy Rosary, ibig sabihin, inyo pong gidaot ang atong Ginoo nga si Hesukristo. Why? Because the Holy Rosary focuses ni siya sa life of Jesus Christ and the life of Mama Mary, of course. Kani siya is nagpray me, kita mga Roman Catholic, nagpray ta sa Ginoo with Mama Mary. Meaning to say, nangayo ta og tabang sa mahal nga Birhen, maong nagpray ta sa Holy Rosary, nga iyatang tabangan ngadto ni Papa Jesus. Kay kung mangayo tagtabang sa mahal nga Birhen sa atong inahan, of course, ihatag yun na dayon sa anak. Diba? Like for example, sa atong pamilya, kung kita mangayo ta sa atong inahan, of course, mangita yun nagpaagi ang inahan nga matagaan ta niya. Okay? So my friends, in short, the Holy Rosary is biblical prayer, can be found in the Bible. So, makita dyan na nato tanan sa Biblia. So before I end it up, I would like to thank Brother Albert Verhis for assigning me this topic. And of course, daghan ko yung nakatunan and nag-search ko regarding ani. And with the help of the Holy Spirit, of course, iya kong gitudloan niya, mao ni siya ang mga mabasa nga nasa Bible. And of course, na-open pa na hong mind nga ang Holy Rosary, of course, dili man dyan siya, vain repetition. So, kita mga Catholic, of course, dili ta magpa-daog or dili ta magpatintal sa mga other denominations as long as kahibaw ta sa atohang faith nga kinahanglan dili jud ta mo gawas sa atoang pagka-Roman Catholic. Okay? So, though ang kulang lang nato is ang pag-study sa Bible. But, as long as mag-study na ta, maghinahinay na ta og basa, so makita nato nga ug unsa di ay ang true church. Of course, that is Roman Catholic. So, my friends, if you like this video, please don't forget to like, share, comment, and of course, subscribe to this channel.
para updated mo sa mga latest video ko pa, i-click ninyo ang bell below, i-all nyo na lang para updated mo sa mga latest video nga i-upload pa nako sooner or later. So, daghan kayong salamat my friends. So, please continue to pray the Holy Rosary. Dili kita dapat pulan, di ta angay nga mabalaka kanunay, kay naa kanunay ang mahal na birhen nato, and of course, si Papa Jesus. Dili ta biyaan nila. And all the angels and saints naa nato kanunay. So, daghan kayong salamat once again. God bless as always. Bye! Ingat!